may to Pilipinas kini ang beyond the headlines. Dinatong iyagyag og gibisto ang mga buso. Kami mo abag sa pagpangita og solusyon sa inyong mga reklamo. Og labaw sa tanan palanugon ang tingog sa komunidad at karon nga Miyerkules, Oktubre 11, 2023. Ako si Luigi Flores. Ako si Flor Kirubin. Oh, karong uto floor, maing uto ni mo floor. So Yes, maing uto sa ato ang mga viewers no, sa beyond the headlines unya. Karong adlaw Luigi bugat ning ato mga hisgutanan karong buntaga. That's true floor no, kay karong uh, uto Atong hisgutan kining unsa may mga uh, aktibidad nga maisip nga premature campaigning karong uh, il ilabi na nga nag nag-singabot na ang barangay o uh, kapataan kabataan elections no flor uh, floor no karong oktobre 30 o ato ning hisgotan ato ning ipangutan ato ipangutan, atunin ipangutan unsa man mga aktibidades ang mga ingon tanga premature campaigning mm, no, unsay mga kalihukan, no o um, unsa gyud buot ipasabot pud aning premature campaigning Luigi sa katong mga ato mga konstituente diha ato oh. mga no sa katilingban aron do so, na sure. idea unsa de aning matanga sa violation. Kala. Ilabi na nga nagkaduol ang barangay o sanggo kabataan Elections. election. Karon nang ng? Oktubre 30. Okay, okay. So, di na to lang ayon Luigi. Kinsay ato ang guest karong buntaga? Ang atong guest karon na uh, floor, no? Kaya atong, uh, kining atong uh, uh, Atong tikmama ba sa Commission on Elections din sa uh, Cebu Province o ang kasamtangang election officer sa Dakbayan sa Karkar, lain si Omar Sharif uh, Mamalinta. Uh, Sir Omar, Assalamualaikum. Uh, Sir Luigi, Ma'am flower uh, Waalaikum Salam Warahmatullahi Wabarakatuh. May ngudo sa tanan natong paminaw no, sa atong listeners and viewers sa behind the headlines. Alright, uh, Sir Omar, aritaaning, aritaaning mga Mang mangutana gi minimo sir Omar no kay uh, kay do na ila uh, lima ka mga barangay og sanggo ni ang kabataan na uh, election candidates nga gitag tag no nga gi gi nakit-an ang COMELEC no nga, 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 nga na violation sa premature campaigning so unsa man gyud mm -hmm. premature campaigning nga uh, sir Omar Okay sir when we talk about premature campaigning according to our task force chief no sa anti-EPA no, si uh, Comelec uh, Eastern Visayas Director Jose Nick Mendros, premature campaigning refers to an act to promote the election or defeat of a particular candidate or candidates to a public office before the official campaign period, meaning nangampanya ang mga kandidato outside the campaign period. Mm. So supposed to be, they have to have their campaign, conducting the campaign, starting October 19, 2023 to October 20, 2023. So kana ang, ang, ilang kalapasan, ilang gibuhat prior sa ato ang campaign period. I see. Mm. So, unsa man mga unsa man mga kumuing kag premature campaigning, unsa magibuhat gibuhat aning lima ka mga kwan kandidato nga na sakpan sa nga nagkwan nga premature campaigning sir. Okay, so sir, sir, allow me to enumerate sir kadtong under aning premature campaigning. Uh, so, number one is forming organizations, associations, clubs, committees or other groups of persons for the purpose of soliciting votes and or undertaking any campaign for or against a candidate. Ikaduha, holding political caucuses, conferences, meetings, rallies, parades, or other similar assemblies for the purpose of soliciting votes and or undertaking any campaign or propaganda for or against a candidate. Third, making speeches, announcements, or commentaries, or holding interviews for or against the election of any candidate for public office. Number four, publishing or distributing campaign literature or materials designed to support or oppose the election of any candidate. And last but not the least, directly or indirectly soliciting votes, pledges, or support for or against a candidate. So, so muna siya sir, uh, ano nga mga kategori? So pwede nyo na maka-file taong premature campaigning for a particular candidate. Okay, so katong uh, limang uh, kategori. In flag no for premature campaigning. Hai ani ilang buhat Do not I particular particulars uh, sir. By, by the way, sir, uh, I would like to state this uh, data, sir, no, at least not the idea that our COMELEC, uh, Comelec agency is really uh, doing their job mm. to strengthen and enforce this uh, uh, election offenses. No, so as of October 10, 2023. Ang atong petitions for disqualification filed, miyabut na siyag 107, 107. Mm -hmm. And we also have what we call show cost orders issued by Comelec, na sa around 5,548. Mm -hmm. Okay, sir. And then subpoena issued and served, 147. Mm -hmm. Answers to the SEO, ang atong gitawag natong show cost order received, 1,934. Ang nakarip na naka naka na, sir, no? And then possible number of disqualification cases, 207. And no factual basis na disamit sa MUA is 378. Okay. um So these data that you just presented uh, to us, uh, Sir Omar, these are for Cebu Province alone or these are Lukop Naso uh, na ni Sir? For the entire country, Sir. Uh, for okay. the entire country. What is specific pa nga kung nabas sa Cebu Province. But this data is coming from the uh, Anti-EPAL uh, Committee from Manila headed by uh, Director Jose Nick Mendros. I see. Mm, Okay. So, Sir Omar, sa katong mga naka-witness nga uh, nakalapas aning uh, premature campaigning bitaw, unsay ilahang himoon or unsay mga ebidensya nga ilang i-collect or hipuson aron nga sa pag sa pagmatuod nga kaning usa ka kandidato sa pagka barangay or SK Uh na, nakahimo aning maong kaning kalapasan unsay ilahang angay i-collect aron iswe okay, ba diha sa inyong buhatan Yes ma'am. maayong pangutana ma'am so the public may file their complaint uh -huh. through the committee's email at 2023bske premature campaigning at Comelec or on the Comelec task force Facebook page anti-fpal at comelect.gov.ph okay. Now the complaint must send the name of the candidate Uh -huh. The position the candidate is running for, mm. the barangay and the town, meaning the town, either the city or municipality to a certified sa young candidacy. Mm. And kung, it is also encouraged kung sa ilan email ad. That's Thanks. part of it, ma'am. Mm -hmm. So do they need to take photos, uh, Sir Omar, like they need nagbutang baron photos? A poster or something, do na the pulong pulong agipahai gayong gawas an campaign period na imungis gotan. So un saman, ilah hang itek mu take sila og mga photos or uh, that that can be considered as part of the evidence, uh, proving the fact that, that that a particular candidate really uh, uh, has uh, done what we call premature campaigning. Mm -hmm. Predit ragid mg mas ma yang nay, substantiate through photos and videos. Oh, okay. Uh, and videos, okay. mm. So, activities like uh, pag uh, la mano, pag, uh, pag kanang kugus -kugus bata, yeah, or activities like ka Pero, mag, magbutang lang og poster, sir, nga walay vote form. Does, does this uh, count as premature campaigning, but? That is what they call indirect campaigning, sir. Mm, okay. So, that's another thing. That's an indirect campaigning. So, pwede ragin, sir. kaymoran kaybo na mangyugang ni dagan kano so you are no longer an aspirant you are now considered as candidate ah. official candidate mm -hmm, okay. for a particular position or post mm. uh, Apil po, Sir Omar ang kanang posting niya sa nga social media platforms nga uh, morabag klaro pod nga nagampanya so part na siya sa kaning premature campaigning yes ma'am that is still considered a premature campaigning if They post uh, ila sa social media mm -mm. ang ilahang, sa pagpuan niya, picture niya, candidate mm -mm. for this position. Mm -mm. So, kay, kay, of course, ma'am, wala pa man uh, campaign period na ipag in the first place. And, um, nga mga instances, uh, of course, that's part of, uh, uh, ang ato encourage ang public to be very vigilant with regards to this because they can actually report that to our office. I okay. See. Kaning, when you say, does this also count as premature campaigning Kaning, when you go to a fiesta? No? Yeah. Um, say, for example, if a candidate is a candidate who siya a fiesta or a sponsor mm -hmm. a misa, will that be mm -hmm. construed as, as a premature campaigning knowing that ang katong, ang the katong sponsor is a candidate for the upcoming elections? At It's not the intention of kandidato. candidate. Um, mm -hmm. for as long as an activity is uh, done, it is regularly done kay Fiesta Mano. Mm. Pero the thing is, if it's used to campaign his candidacy, so that's another story. Ah, Okay, so nag so naginang naginang spirit o intention sa mga buhat so na yes sir yes sir true okay, okay. sige kaniyang you... uh, So for candidates within the for candidates nga ni file na sa ilang COCs kay consider naman silang candidates like unsa man ang pwede nilang mabutang sa gawas to uh, or unsa man mga paraphernalia nga allowed during this campaign period zero bagid sir unsa may kwan As a campaign period so of course the, uh, under the Fair Elections Act kanang uh, Republic Act 9006 it stated there sir kung sa itong mga allowed nga mga measurement sizes of uh, election propaganda siya. For example, kanang nagitaw na itong cartulina size. So that's, it should be 2 by 3 feet lang. It oh. should not go beyond that size. Kaya na, punta ka ng bond paper size, it should be 8 and a half by 14 feet. Uh, uh, I mean, 14 inches. I mean, 8 and a half by 14 inches ang kadak on. So, pwede na siya mo mas gamayan ng state na ito at nung ka nga mo mas muda ko. Okay, that becomes a violation. Mawagin, sir. Mawagin ilang, ilang timanan. Otherwise, uh, wala tayo untay problema. Okay. Yeah, Di ba namatoy ka ng cost per voter ang uh, ngayon natong titiwan? Ah, yes, of it, course. Uh, uh, ang atong ganang ganun kitawag natong Statement of Contributions and Expenditures. So, each candidate are required or mandated to submit their source on or before November 29, 2023. So, but the thing is, they have to remember, according sa abalaod, na dapat 5 pesos per voter na gilang magasto. Mm. So, if, it, if they go beyond that amount, let's say, for example, 10,000 registered voters times 5, katulad yung dapat ang maximum or ceiling na amount na ilahang pwedeng gamitunon sa ilahang pagpangampanya. I see. Um, Sir Omar, lain akong concern. What about covered food ba ang kaning mga posting or promotion diha sa ilahang mga social media platforms promoting sa ilang kandidasi? But during the campaign period na siya, Sir Omar, so unsay ko ano ani? Okay, that's another very question. Pwede ra gid gaiman for as long as ang ilang pagpangampanya through social media, pwede ba Facebook, Twitter, mm -hmm. o TikTok, whatever, is at least maka-justify maka sila sa ilang gigasto. Dili mula pa sa girequire sa balaod na gasto. Pwede oh, ra gin siya. I see. Mm. So wala dimensions, wala tayong length of video, wala tayong na ng restrictions, sir. Ah, uh, kung mo-follow sa fair election mo, ato lang kita mo, mo mo, mo verify as to the the, the number of hours. Mm -hmm. Pero for as long as it's your personal um a uh, personal account. So mauna siya ang ang kwan nagi sir is kung ang paggasto ang ang amount na gasto ni mo must be reflected in your sose. Kaya what okay. if mula pa siya sir? So diha na ang mo ang, ang mugawas ng problema. I see. Okay. Especially ato siguro uh, Luigi nga mm. Ng mga uh, barangay official or SK bang uh, mo gasto bitaw like sa production kanag yung Kana. bunga mm. nagyud kay ilang presentation <laughs> ba di, silang social media <laughs> Butang lights and sounds, para yan ito, adirin So, so kinanglan, i-justify, Sir Omar, ang ilahang mga expenses nga gigamit during ma. ana mm. nga promotion. Yes, ma'am. Dapat, it's, it's well justified nga uh, proper uh, accounting and documentation po, ma. Kaya na may specific entry sa ato ang sose nga ilang i-provide po. Kaya na mm. po ibang sponsored by, paid for by, advertised, mana. So, mm. dapat kung dili sa ilahag yun, so na paid for by, ana, na mga wording sa ilang mga tarpaulin, para makonsider na siya ng gasto it, it has been uh, that is uh, being paid for by another uh, another individual or group of individuals i see so sponsored okay yes so arita aning kuan katung katong di ba na, namatay flag nga lima na naduga nga ba naduga nga ba nang numero sir kamag again, sir. Katong uh, lima nga uh, gitag for premature campaigning ang mga kandidato, sir, nadugangan ba na, ah, sir? Ah, yes, sir. As so for sir, mo, mo ba lima ang naa? katung na, ah, nabalita, na sir, no? Mm. Uh, pero specific ano lang sir ang i-mention dito? A specific uh, lugar. Wa ko sa mo mention kinsa. Ah uh, okay, no okay, uh, di so para As of the moment sir, mo na siya nga figure. Mm. Ang i mention for disqualification. Ah uh, Sir Omar, unsa may status aning lima karon nga na butang na to. tataw kaayo nga nakalapas sa kaning ato ang premature campaigning. Let's well, say. of course, ma'am, uh, they are made to you know reply to the complaint filed against oh, them. Okay. Mm. So of course, namatipulan na investigation, and then and uh, of course, na sa Manila na pod na hear g hear, ma'am, no. Mm. So mo tashang, they have to reply for the particular uh disqualification case. Para pod ah uh, nagitday ko na, na natipula, ma due process of ah ibay g para sa kanila to counter to counter the, the said allegation. Okay. Mm. Sige. Sir, okay napakailimbang dala na Flor. Sa lahi siguro sa lain po ning ako ang concern um Sir Omar uh, gawa sa kaning atong gihisgotan karon nga premature campaigning. Um do na ba'y do na batay mga lugar Sir Omar or mga barangays nga giconsider nato nga murag hotspot area labi na nga mm -hmm. nagkaduol na aning ato ang election. Mam, mm. ma I can only speak of Cebu Province and Region XI. Yeah, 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 no? So far, atong category is green. Okay. But then, meaning green, wala, wala and peace and order is generally, generally okay. Mm -hmm. So, but then that will change from time to time, depending on the election-related incidents mahitabo. So, ma change na color code. Kay, naman te, uh, I think upat, the color code green, yellow, orange, and red. Okay. So that the first kung unsag jud kunay mga insurgents or mga terrorists no uh, buyang lang na, na mo attack sa ato ah, so mo na ma change si ang atong color coding but as of press time green ang color sa region 7 and uh, ang to specific signatories okay that's good news so green so walay uh, anagi murag threat no mm. Luigi. so okay mm. uh, na la pailaing uh, pangutana sir no kaning uh, for those who are for those nga candidates nga nakalapas aning overspending sa atong for the camp during the campaign period do na ba penalties nga gilatid aning aning violation sir Ah, you sa premature campaigning? sa kwa, for overspending, sir, sa kwa, sa campaign. Ah, yes, definitely, sir, naagid na siya kalapasan if they they overspend. So that's under the law, like uh the, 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 this will be assessed evaluated by CommLEC Manila. Kung naamangan gani, sir. Mm so what uh, what penalties can we ano uh, the, sila na may meet out and you know like pila may maximum ani? Ako ng may sa, sa regarding sa premature campaigning lang sir. Uh -huh. Like kung sa premature campaigning under the Omnibus Election Code no section hmm. 80. So um Th those who violate this rule may face imprisonment of one to six years, mm. loss of voting rights, and permanent disqualification from running for public office. So book out you know for it's, it's what? It's uh? sir. Yes, because uh, premature campaigning, so the crucial coverage, and also, sir, I'd like to add this one: uh, the contradicate committee headed by our Commissioner Ernesto Ferdinand Maceda Jr. Mm. And this has some something to do with the vote buying and vote selling. So more or less, the penalty, man, sir, is one to six years imprisonment. So, Mona, they really have to be very careful. This a particular committee is in charge of vote buying and vote selling uh, uh, activities. That are possible. Na and uh, this is in um, coordination with various agencies, such as BL, the ILG, and the ICT, uh, and other uh, and another, another agencies that can help sir, pag, pag drop sa complaint. So in case na ay mahibawan, pwede na yun nga isubmit nila sa Comelec office. And then, I'd like to state, sir, no, kining in, usaman, asa man, nila pwede mahatag. So ang email address for this one is committee.contradigay at gmail.com and then their website is www.comelec.gov.ph Ang ilang hotline numbers is 02 855-99947 or 82-856-74567 and ang ilang social media na pwede sila makontakt sa Facebook, Instagram, and Twitter, katurang words na kontrabigay. Okay. Uh, Flo, doon na pa kayo laing uh, Okay. And additional food day, sir, kading regarding sa kontrabigay, this is very important kay natay witness protection program. So for those na oh. oh. mahadlok sila na mo testify, and then mm. later on, mo agree, so natay witness protection program for them. Uh, para sa ilahang protection. Is this under COMELEC Yapon, sir, or sa, sa, sa di, same ba ni sa DOJ? This is under COMELEC, sir. Under COMELEC Yapon. Ah, under COMELEC. Okay, at mm -hmm. least. No? So, dila na, di na, na kinahang lang no, kung, kat, kung katong mga mo-report o premature campaigning. Yes, yes sir. Mo-report um, din sila na naagi, na itabo din yung vote buying and vote selling. Okay. Sige. And that is it for us, Denise, sa uh, atong uh, uh, for kini nga tong, uh, interview uh, Sir Omar no so daghan kay salamat syukran para sa imong oras dinhi nga imong gitagana dinhi uh, sa beyond the headline sir okay ah uh, sir Luigi and ma'am Flor for the opportunity to know uh, to conduct our voters education and this is really timely kay happy ta gid ang lesson which will be on October 30 2023 for Barangay SK daghan salamat daghan kay salamat salamat sir Omar sa imong hang in very informative no nga Uh, pagpahibaw mahitungod aning premature campaigning, yes. so importante yes, ma kayo i Sige. o good luck sa imong mga upcoming activities sa Sir Omar no. God bless you. Salamat sa Okay, sige. Magkato si Omar Sharif Mamalinta ang uh, sa Commission on Elections dinis sa probinsya sa Sugbo o kasamtangang election officer sa Dakbayan sa Karkar. So, dugang mga hiskutanan o mga problema itong atimanon din sa Beyond the Headlines, sa pipila kapahinom doon. Balik din sa tuong sa Beyond the Headlines. Alas 12.34 na sa uto din sa tuong Floor, doon bisita karong tuha. nang isgutan kini mga kaso sa pagpangawat o mga motorsiklo din sa itong uh, dakbayan sa Sugbo. Kung nakahilundong mga itong mga, viewers sa uh, Beyond the Headlines, doon ay gi, katong gikawat nga motor dito sa IT Park. No? Nga giguroy sa Osaka, uh, nag-uniform uh, o di pa nato mga pwedeng ang katungkuan. kwan katung motor, motorcycle hailing app itaw nga nagdalagi uh, nagdaintaw na atong motor gikan sa Osaka parking lot sa sulod sa IT Park. Kung nakayang lumdobo ato yung story. Mano yung itong uh, iskutan karong uh, utuha. So kauban na ito karong uh, utuha din sa itong studio sa Sunstar. Ang uh, Police Community Relations uh, Chief sa Cebu City Police Office, si Police Lieutenant Colonel Albert Kilitorio. So Colonel Kilitorio, maayong hapon. No, oh, welcome din sa Beyond the Headlines. Maayong hapon, sir. Maayong hapon, sir. Uh, Pag-Cebu uh, City, Bye. Bye sa mga motor na pig car na sir for your information sir natay na nagkuha na upat kabuok na motor na sa atong mm. area of responsibility isa e, upat na ka insidente na solved po na to mm. It means kung na solve nga ni na to na file na tong kaso na dakpan og mm. siya na ko siya. Sa unsa ni period, Colonel? For the month of September ato, mm -hmm. For the month uh -huh. of September. Oh. oh. Dun ay upat, upat na nga um, na solbad na nato. No. Okay. Kay upat ra na incident ning nahitab sa amo mm -hmm. Ah, okay. So asa ni mga area sir ang na, na, na ko na nato na monitor nato. Diri sa ato si area sa Cebu City lang. Sa so, Cebu, Cebu City lang, lang pero duya particular barangays ka na batay kanang inana nga mm -hmm. one sir information sir na ko kung asa na barangay pero ako uh -huh. akong lang kesa ako ano is ka incidente ko nahita po sa ato na uh -huh. may ngani kay na na solve ko na to na nadakpan na, lakpan, na uh -huh. file na to kaso ang, ang, mga suspect ng na nagkuha sa motor mga motor no so kung ano kanang unsa man ka pero for the for the whole year sir from January to September do na kay detalye sir kung pila ka book nga nakuha na to wala pa rin sir. Pero kini siya ng motor na pinggiling ko ni Permamente ko noon. Ah. Na na yung mga kuwan na na occasion na na yung hitabo, Pero na na buwan po, nawala po. Nun. Na yung mga buwan nga magmingaw. Mm okay. So, uh, for kuwan, so appeal na ni Katong Kuwan siguro, sir. Katong na, na report din sa beyond the headlines o sa ka-episode na nga, uh, gikan sa IT Park, giguroy ang motor. Kani, kani sir, yung, yung, yung makita sa sa IT Park man sir kaniya na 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 kwan mo ni sir na appraise mo ni sir so bali ang tagiya ani Luigi ni park siya sa sud sa usa ka parking lot ni mm -hmm. park sa sud sa parking lot unya pag uh, pagkagawas uh, niya na uh, mo na gi na lang to kayo nawa na iyang motor giguroin giguroin niya na makita man siguro na diha Tapos, mm -hmm. oh kana so mo na sa mo nang gikan kuha na siya sa CCTV dito sa kuha na sa IT park mga igala so but, but, you know Frank ug Teya kanus ani kay di na ko makahinumdum. <laughs> di ba ni last week lang? Or? Of the well, I don't I don't think so Flor. More within September sure ni Flor no. Ipa-verify na ko ni sa kuan sa sa tong station 2 to. mm -hmm. para kung, oh. kung or station, four. station kung 4. Station 4 kay. Kung kanina ito, ikuha eh, na ito sa itong CCTV na ito o sa ipa-investigate na to kung kanong sagun ba para masolbad po na to kay kita ra man po nato mga nawong oh. to ma-identify na to ana oh. ano mm, sila i see so unsa may mga kuno unsa may mga uh, measures measures nga gihimo sa tong kapolisan aron na malikayan ni mga insidente sa pagpangawa tong motor kini ang mohatag mga tips kini pagkuha mm. sa tong mga motor para dili magkawat dapat ka tong pagyabi gud nimo kung mo lack nang ni ka or mo umahawa na kasi mo motor, being it na nakalock siya. Mm. Kaya na yun ba na nagdali-dali, makalimtan ng ila motor, paglag, usa pang ila mm. makalimtan po niya. Kaya tungkol mm. siya nagdali, kaya iba na late na ba siya, mm. nagdali-dali, saka dahil mo oh. na ng ato, na nga ito, mo na kuha na ito na pahimang na sila na Before sila manaw sa ilang motor, may na nakalak good, Tapos wala na, ang yabi na bilhin sa ilang motor. Mm. Tapos ibutang ko nila sa mga kuan ko tong nay hayag kung kuan man ay mga kahayag o nay mga nagbantay oh. Hmm. na mga tao na magbantay kay para at least natay pangitaon kung kinsa tong kuan ni na Mm. Kaya kani kani parehan ng kasuha sir kay gisod gi, -gi, -gi, -gi sa parking lot. Ang <laughs> hmm. um. <laughs> parking lot with you abay nagbantay. Kada kay pay parking dun, na, doon nagyunay. Doon nay nay ay na nagbantay floor wala ma ang murag ang uh, di nako kahinlumdong kung na, na for, for sure wato makit eh kay hmm. na kuan man Ah, kana naguroy gani o. Kalaw. So bisan og na yawi ang unit sir, daan di possibility nga pwede gyapon nila siya ma. o ma oh, makita man po nato sa na, mga sa CCTV na panagsanilan mo nila kusgan nila pag paghiwi mm. para matanggal nila tapos mm. maguyod na. Mm. Pero karon at least katong nahitabo karon na nakita nato sa CCTV, pwede nato mag ang, ang building base na sila CCTV dito mas maklaro nato mm. na ma-identify na ma itong kinsa itong mga tawahan na nagkuha sa motor. Oh, um, okay. Colonel, would you know nga, sa mga carnap vehicle, particularly aning mga motorsiklo, unsay buhaton di ay aning mga, aning mga sospek, unsay, ilan nang i-chop-chop, ilang... Ang uban nila, i -chop, chop po nila, tapos i nila, ipamaligya. Na uban mm. po na, diretso baligya dito sa laing lugar o oh, ang tapos mm. barato na pa lang po ang ila pagbaligya okay. No, kuan po ta sa mga public mag nay magbaligya nga sa inyong motor na perting barato ha mm pagduda na gumawa mo anak na siya kinawat yun na mm um, dili na gud mo na i-report dayon sa atong kapulisan na para makuan na madakpan nato ng mga tawha na so asa man ta magka so sa nato pag-check kung uh, kinawad ba kini asa, asa man ta sa man ato i-check sir natay kan lang sa mga motor naman tay engine oh. na tay engine na mm. number na motor tay chassis number mm. na plate number mm. kung makita nato na kung wala yung plate number ang engine number pwede nato i-trace nato sa HPG makabalo ra na siya dito mm. Mm. kung kana siya mga motor ra unsa na ba siya o dili asa ah, gid na tong sa HPG gani ron sir ang motor sa kun sa HPG so, nasa atong sa nasa tong sa Gorodo ah kapitero kabahon ah, okay. na tapad lang nato sa so sila pwede nato sila mag-contact mag mo coordinate na sa mga presa ng mga insidente especially mga kinawat na motor kini okay. so mo na no mga dunay mga motorsiklo mo na pagbantay-bantay gin mo kay lisod na kayo ang panahon no kay labi na nga ang registros motor pulti nang dugaya lukaton kay magpaabot og pila pagkabuhan sa dili pa ma o kaning pag-impas kay especially sa motor mo ni labing lisod nga kuno pano ano, nga fit nga ato mga ano, makawat nya ay sus paita so tips to ngadto sa ato ang mga listeners di og sa ato mga viewers nga magbinantayon dili ka bitaw magdinali dali nga byaan lang largo abig naka parada na nagtuon na kag okay na ang tanan unya ibalik nimo wa na diha imong unit no, no, tama, no? No. so katosang sang og kanang unit sa motorsiklo nga ubos kaayo nga presyo angay mong mahibong og ngano so unsa may pangayoon, ana dapat na orcr RCR inig o kasagaran kung motor, ko ni ang usa ka motor namang guna sila ay tapos kanang affidavit oh. Uh -huh. na ipakita na ikaw mo palit. Oh. Uh -huh. uh -huh. Kaya kung wala'y ORCR, tapos ang ila ihatag na ORCR pagod ka itong mga Xerox copy, ayaw ganun yung tohe. Eh. Uh -huh. Kaya kasagaran, mag Xerox copy nga niya, oh, mauni akong Xerox copy, ang original, to be followed na lang, ayo ganun mo to, anak eh. Kaya oh. Uh -huh. na na, murag, usan na siya sa mga kuan pamaagi na nila na makinawat ng mga motora. So mm. mo na itimanan sa publiko no nga o gani ng mga dokumentuha o niya gibaligyaan mo sa motor ang mong mahibong. Uh -huh. Oh. No. Pwede po ninyo para mas sure ka mo pwede ka mo sa HPG ipa-verify ninyo ang ang motor na ipalito ninyo kung kini mang motor kinawat ba o dili. ah okay. So kato din ko ni kato din uh, uh, kaso sa kaso nga ato nakita kag ganina ni gi ato ni siyang napagawas niya tong September 25 no o uh, kuan siya kining sa IT Park so ato ni nakit ang pinaagi sa uh, usaka post dito sa dito nga, dito nga gikuha na to, pinaagi sa Facebook dili to part ka sa katong accomplishment nga na, na solve naman ka ang motor napping appeal na sa September ninyo nga kuan sir katong sa Board of September may upat pagabot ng insidente. Oh. Maybe usa to siya na na, na oh, to. Oh, basig na, na appeal kay... na ang September uh, 25 oh, incident. hopefully no. mm uh, usa na yun, na, nakit an na gyud dakpan na ang uh, ug uh, nakahimo niya tong uh, pagpangawat sa uh, motor. So mo na pud no. So katong mga dunay motor pagpantay in town mo. So katong mga tips nga gihatag ni uh, Colonel Kilitorio nga gihatag nga to, nga, nga, inaot, nga kaninyo hinaot nga inyo ning panamina uh, ug inyo ning uh, hatagan og uh, igong bili aron uh, maampingan ang inyong nga uh, hinaguan nga uh, investment. Correct. Dako kay da, gamit ang motorsiklo Luigi sa pagtunga sa trabaho, no? Oh. Gabi ng traffic, ay, Gabi so, gamit ang traffic ayon. So gamit ang PRT. Ka, ay, Sus. Correct. so colonel kilitoryo we thank you for your time Dinesa atong tulumanon sa beyond the headlines Ina out nga magakita kita ta no? thank you kayo sir mam. ma'am sa inyong pagimbita sako sa oh daghang salamat colonel daghang salamat colonel albert kilitoryo ang hepes sa police community relations sa sebu city police office so taud-taud natay laing problema nga atimanon dinhi atong tulumanon sa beyond the headlines sa manawlan taog mga pahinumdom Okay, alas 12.46 na sa itong tulaman din sa Beyond the Headlines floor. Kato, gaganin na hinabi nahinabi ang uh, mga ang kadako, ano, ang kininga, uh, ang sakop sa Police uh, Community Relations sa uh, Cebu City Police Office nga si Lieutenant Colonel Albert Kilitorio kabahin sa mga motor napping incidents ni sa atong uh, dakbayan sa Sugbo. So upat ka mga upat ka mga incidente, incidente sa uh -huh. motor napping ang natala og nasulbad sa kapolisan sulod niya tong buwan sa Setyembre no. So usan ni ka accomplishment alang sa tong uh, kapulisan dinis sa uh, dakbayan hinaot nga katong mga kwan nga biktima ta uh, pa, lang uh, lang sa inyong mga labing duol uh, nga police station kung do ang uh, mga insidente nga uh, sasama ni ana what if na pay mga insidente nga uh, wala na ma-report down no may taga ma may tag, may, may tag -ma report na na aron masulbad ang inyong mga uh, concerns sa labing uh, daling uh, panahon so uh, karon lang uh, karon pagawas mipagawas ang uh, Malakanyang oga uh, executive order uh, no si gideklara ni presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr ang October 30 ang election day isip na special non-working holiday so good news ni sa mga trabahante empleyado o mga estudyante nga holiday gideklarar nga holiday ang adlaw sa uh, barangay o SK election, no? Karong Oktubre 30. So, special non-working holiday, why klase o why trabaho? So, why rason nga ang mga empleyado, mga kawani diha, o katong mga voting public nga dili maka butar kay mo nanarbaho mangud so makauli tong mga tagalagyo nga probinsya kay long weekend man siya So, na nabay to yung mga meme ganun no, gawas no ang October 30, ang 31 uh, basi nagdeclare na ba ang 31 nga holiday uh, kanet wala pa. So kana na mga meme mga nanggawas nga pwedeng file an og leave katong mga adlaw sa dili pa mag November 1 <laughs> Bitaw kay na sandwich man siya ang 30. Ang uh, 30. Oh, ang 31. Ang oh, 31. Oh. Uno. Unya pa himo after after November to mag-file at sa laing leave. Ano, maka lahos lahos mm -hmm. sa imong bakasyon pero wala pa i deklarasyon ha ang uh, October kuha na kaning October 31 so atang ilang ang kuha na kung uh, din sa Sunstar ang mga updates ka niya na. So November 1 is uh, of course uh, All Saints Day, November 2 is All Souls Day no. So ting pauli na sa sa mga atong mga kaigsuonan karon makabisita nga mm, to sa mga patay. Oh, sa paghandom sa ilahang mga mahal sa kinambuhi nga, mitaliwan na sa lain yes. kalimutan. So, Among Usbon, October 30 is a special non-working holiday uh, sigon sa pagdeklarar sa ato ang presidente ng si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Okay. So, mm so, so mula, no? So, kato mga uh, pero muna, kung, kung manrabaho, manggit mo, kaya patrabaho on mo, doon ay additional nga 30% sa inyo uh, nga inadlaw nga kita. Parehan na to, Luigi, oh. ganata sa media industry, wala tayong holiday. Why holiday? Karoon sa amat na nag-holiday o ganang ka one-way? Karoon sa amat mo man rabaw gali day pero good news gihapon kay dun na may additional 30% oh kamo na floor <laughs> <Kay> kamo <huwamihan. laughs> na kay kami huami ana <laughs> Mitaw kan lang uh, so atangi po niya sa sansano no kay ato ning maghatag may og uh, labing labas nga mga balita labi na sa panahon na sa pinili ay sa barangay o sa Sangguni ang kabataan karong Oktubre 30. Okay. Unya di Luigi oh. supposed to be do na tayo laing bisita oh. or do na tayo laing uh, i-interview karong buntaga mm. manitungod atong pasangil no oh. sa Osaka residente sa barangay ka Kamagayan. Kamagayan. Oh. Unya unfortunately, mura hmm. murag doon na siguro yung mga kakulian, naglisod siya o paingon diri, o wat na sad namo naglisod sad mi o contact niya through mobile phone hmm. para unta ato ang ma interview atong mahinabi may tungod sa giingong gisumbag oh gisumbag sa usa ga uh, allegedly ha gisumbag sa tapa uh, doon ay mga uh, kuana. Mm, na doon mga update di ay, no? Mahitong na niya. Karoon lang nag-iisgutan. Ah, doon na. Coming di ay siya mga higala. Coming ah, so, siya. Okay. Sige. Ato lang huwaton. Ato huwaton. Okay. In, kuani ka murag. Ah, sige. Doon na yung communication ang ato. Ang, ang producer din eh, no? Si, kauban uh, nga si Kenneth Torres. Okay. Ah, uh, So arita aning ko na arita aning mga road closures din sa uh, Dakbayan sa uh, Talisay labi nang uh, nagsingabot na ang uh, piyesta sa Poblasyon Talisay City paghandog. Mm. Uh, so, pag turista no be aware sa mga kalsada Luigi nga gipangsirhan. Aha. So, so aning traslasyon. Oh, hi, sa Santa Teresa de Avila okay. October 11 ba ni Luigi? Uh, October 13 eh, siya. Okay. Uh, floor, no? alas 8 sa buntag. So magsugod ang uh, translasyon gikan sa parokya ni Santa Teresa de Avila sa poblasyon Talisay, kanandoola ng Larawan Beach, mga igala. No? Paingon nga ito sa Kansuhong Barangay Hall, sa Tanke Barangay Hall, o kiniusak ka convenience store nga at mo... mo suot kini sa uh, San Roque Elementary School o sa barangay San Roque nga barangay hall lapos dito sa Bulabang sa South Road uh, Cebu South Coastal Road paingon na sa Our Lady of Consolation Parish sa Laray Talisay City that's on October 13, 13. alas 8 sa buntag you no know? yeah, until kanus na no i uplift ang kining, road, yo, sure, wala, road closure walay wala, gibutan pero I'm, pero for as long as mahuman as long as mahuman ni eh, ang kining translation makalabay na ang motorkada no gikan sa Santa Teresa de Avila Parish paingon sa Our Lady of Consolation Parish so moagi kini sa VH Garces Street mga higala. Okay. So, doon na sa uh, laing uh, road closure on October 14. Paliw ko balik ato, Taya Jane sa Busido. So, duha kaadlaw ni Luigi. Duha ni duha kaadlaw. Duha matayan sa mga motorista nga mo subay aning mong kalsadaha. Okay. Sige. So, iniguman sa iniguman sa translation on October 13, katong uh, imahe, imahe ni Santa Teresa de Avila nga uh, gi adala uh, ngadto sa Our Lady of Consolation Parish sa Laray. Oh, so, after translation, dunay laing Luvian fluvial parade. Okay. Fluvial procession. Okay. So, kini fluvial procession, uh, mag, uh, road closure, gikan sa Our Lady of Consolation Parish, paigon sa Talisay Fishport. Mola, sa floor, no? Mm -hmm. So, subay so, kini, agi kini sa Cebu South Coastal Road. So, gikan sa VH Garces Road, uh, mo mo sa Cebu South Coastal Road o mo mano ngadto sa Talisay Fishport sa Tali sa Tangke Talisay City so alas 8 kini sa buntag karong Oktubre 14 adlaw nga Sabado bisperas sa pista sa Talisay Okay, so mga motorista sa Talisay, bagbantay bantay Kere Torres, oh, atong <laughs> mga kakauban sa Talisay. <laughs> oh, so, Arong dili malit sa trabaho. Kahit katong October 13 mo, ito adlaw nga Saan nang adlaw? Ang, oh, that's Friday. Friday, so, uh, ting trabaho. Ting trabaho. Nga, alas otso, rabas buntag. Ganda. Nga, peak hours. So, og na laing alternative route nga masubay, paingon nga to sa si inyong tagsa-tagsa ka mga destinasyon. So, mas bintaha nga nasayod mo nga kanang kalsadaha nga gisgutan ka ganihang Luigi or bago lang, uh, isira, gumikan mm. anang mga kalihukan. Oh. May labot sa kapistahan sa Santa Teresa de Avila, malang patrona sa Dakbayan sa Talisay. Okay, uh, kumusta na itong atong bisita? Wala agyapon? Okay. Karong alas 7 nga ito sa alas 8 sa si gabi, eh, paminawa ang labing bagong tulumanon sa Sunstar Cebu Kauban ni Ike Durano the second, mm. kining at giuluhan ng no, The Intruder, mga real news Og real insights o mga lantip o klaro nga mga komentaryo. Inyo madungog alas 7 nga sa alas 8 sa gabi e, lunes nga to hangtod biyernes no 7 to 8 sa gabi i e. din sa uh, Sunstar Cebu Facebook page o sa Super Balita Cebu Facebook page mo ning labing bag o nato nga to naman noon din hi uh, sa Sunstar Cebu floor. So yes so, si kanhi uh, uh, radio broadcaster mm. si Ike Durano mo'y uh, muduma sa mga programa. No? Kana. So, kung ano, so, na, madungog na madungol, balik ang iyang tingog mga ka-super, mga ka-sunstar uh, pinaagi sa atong bagong tulaman noon, The Intruder. So, kagahapon, gihisgot ni uh, Ike, no? anak ko, anak ko bumbu, Ike, na? <laughs> Lagi. oh, kay, kay si Ike, iyang gihisgot kagahapon, kabahin sa uh, gubat tali sa Israel ug sa Hamas to no? so dunay pito ka mga overseas Filipino workers nga nangatanggong dito sa Gaza Strip no kining Gaza Strip di ay kwan, di ni siya ina, uh, susama so ni gagamay sa Sikihor ah no? okay oh, apan dunay ang population kapin sa 2 milyones no Inanaka, na ka highly populated ang Gaza Strip mga kwan floor mga hmm. lately murag kagahapon ang owa ni hmm. uh, Susi ug doon na bay mga sugboanon nga OFW nga mm. nagbase didto nga naapil sa maong kagubot so sa so, so far pay lista nga gipagawas ang OWA mahitungod anak nga mao nga kalambuan Luigi yes nga, pagsusi ug doon na bay mga Cebuanos didto pud in mm. aron mahatagan sila sa kanang assistance nga gikinahanglan ilabi na nga gubot ang maong nga, lugar Okay. O kaganinas ang sang buntag i ang klase dito sa Sibonga National High School. Nunot mm. sa sunog nga gikan sa ikatulong andana sa Senior High School building sa maong eskwelahan. So kansilado ang, ang maong klase diha sa Sibonga National High School mm. tungod sa nahitabong sunog kaganihang buntag. Mm. Oga, uh, under control na ang uh, maong uh, sunog dito sa Sibonga mm. National High School. So, no? na inyong nakita no sa screen ang uh, pagkuan pagpaong sa kayo diha sa maong tunghaan Sus, bago para ba ang classroom Luigi o oh, ni Dot pa kayo tal niya. Bago pa oh. kayo. sa hinungdan nga nang miulbo ng kayo diha so sa maong lawak sa ringan. Oh, kay kay buro okay, sod lang gyud og oh. kwano ni sod gyud ang mga bombero sa Sibungan National High School Niya oh. na, may gani uh, nag work ang um, nag kwan uh, ni under ang fire extinguisher no kaniyo. Under gyud no. Okay, kay Oh, siyempre, ma-under yun na kay... <laughs> pero nabay <laughs> gingo nila, Luigi, nga ko pas, nga na murag, expired na ko, no mo, function pa ba ng, wag wow. mag dyan kasuway, ana. Pero, pero usang mag-ina sa i-check sa obo, di ba? O, og sa fire. Sa so fire, Ay, Para oh. pagkuha o permit, wow. no? O, ikaw magtukod kag usa ka edificio or building, mm. so, usanas mga requirement nga kinahanglan dun na'y uh, fire extinguisher mm. sa maong uh, establishmento. So, so mo ni sa mga estudyante no kini sa Sibunga National High School uh, tungod sa maong uh, sunog nga miulbo gikan sa third floor sa katulong andana sa Senior High School building so suspendido ang klase kaganina tu well, tungod sa maong sunog uh, uh, at ang ilan din sa uh, Sunstar Cebu ang dugang detalye ka bahin sa miulbo nga uh, sunog dito sa Sibunga no? okay. Uh, doon na, na ba tayo update uh, Kenneth katong ato ang bisita Okay. O ato ning hisgutan ug makining uh, ugma, kinning, uh, uh sa reklamo sa Osaka uh, barangay official no nga gisumbag og laing barangay official dito sa barangay Kamagayan Cebu City no. So ato ning atangan dinis sa uh, atong beyond the headlines to. Pag alang ni atong buot nga mutan ang uh, pagbalik sa atong episode sa Beyond the Headlines, mamahimo kamo makabisita sa atong Facebook pages, ang Sunstar Cebu Facebook page, ang Super Balita Cebu Facebook page, ingon man, ang Sunstar Philippines Facebook page o kana sa YouTube i search lang palihog ang Sunstar Web TV oh katong mga buod nga maminaw uh, sa atong uh, episodes dinis sa uh, uh, Beyond the Headlines pinaaagis anaana uh, sapta sa Apple Podcasts o sa Spotify okay so daghan na mo platform nga pwede ninyo hang ma uh, tan ang kaning Beyond the Headlines nga program yes Flor og uh, Daghang salamat sab sa mga miuban kanato karong otuha, uh, Thea Jane sa Busido sa control room si Frank Nel Felipe o ang atong uh, uh, producer karong uh, utuha si Kenneth Torres daghang salamat sa inyong uban o pag abagnin ni atong uh, tulumanot. Ubo katong beyond the headlines ning adlaw nga uh, Miyerkules Oktubre 11 2023 dinhi atong iyagyag ug ibisto ang mga abuso atong pagitaan og solusyon ang inyong problema og labaw sa tanan floor palanugon ang tingog sa komunidad Hamtud og mapohon, ako si Luigi Flores sangani Mildred Galarpe kini si Floor Kerubin maayong hapon